daog suwat na he. Asa nga basahin. Niadto ko ni sila sa bay. Diya kay wa man ko diha kay uli ko na sa bay is gabi na. Nasa giswat dari. Hi Idol Floor, good day. Ako di ay si MJ Buhulana Vlogs from Sirabulunis, Danicop. Hi guys, so for today's video, usa mi mo ato sa ila Flora mi Buhulana. Nihapit sa mi diri sa public market sa Sirabulunis. So mo ni siya ang update sa public market sa Sirabulunis, guys. Nindot na kayo ang ilang plastada sa market. Nya mga nindot pa jud ang mga prutas nila diri guys ug mga gulay kay presko kayo, fresh from the farm. Nya mo na guys, ni palit mi og kamote og kiat-kiat para mo igasa kang Idol Flora mi kay mo lagi gusto pud nako nga ma-meet up si Flora mi Buhulana kay first time sa ninako nga naplano nako sa akong bana nga mo meet jud ni Flora mi Buhulana in person. So mo ni ayaw mo kalimot og subscribe, like and click the notification bell para updated mo sa ako ang vlog. So mo ni siya guys, nilarga na mi so wala mi nagduga ito sa public market. So mo ni siya ang dam sa Pilar, Bohol. So nindot kayo ang dam nila sa Pilar, Bohol guys, no? Gi-maintain jud nila og limpyo ang ilang dam para dili sad ba daot ang mga tanom ani kung nay mga hugaw. So mo ni siya guys, nanami diri dapit sa Pilar, Bagong Bayan. So mo ni ingaw-lingaw lang mi ani og biyahe bisan tuod og uwan. Kay morning time guys nga niuli mi sa Bohol nga uwan jud siya. Kay mo lagi tungod sa balita nga naay low pressure. So basi matingala mo guys, mao ni ang dagway ni Jaime Millapis ng kumbana og si MJ Buhulana Vlogs. Ayaw mong kalimot og subscribe sa akong YouTube channel. Mo siya kuri kay ng pagwapa. Mao ni siya guys, nanami diri dapit sa Alicia, Bohol. So welcome to Alicia. So mo ni guys, gikuhanin nako siya og video kay giganahan ko sa ilahang rice field. Nice na kayo ang ilahang area kay walay mga sagbot. Gimintin kayo nilang ilahang kalsada nga mahinlo. So mani ang ilahang panoramic view diri sa Alicia, Bohol. Sige kuhaan jud ni nako siya guys og video kay mao man jud ni siya nang time guys nga gipicture nila Flora mi. Og wala mi nagdugay, ni hapit gud mi sa tindahan nila Dwight Nukalan, nila Undoy. So kaning babae nga isa guys, mo ni ang ilahang servidora sa ilahang karinderya. Og kani siya mao na ang ati ni Undoy Dwight Nukalan. So mo ni hapit jud mi diri kay nangutana jud mi og asa jud dapit ang balay ni Flora mi. Kaya nakinundong ko ni karinderya ha, mao jud ni ang una nga gi-vlog jud ni Flora mi Buhulana diri nga nagkaon siya kay diri man siya makananan basta kuan gutomon siya. So nibiyahe na sa mi guys, mi nagdugay nindot kay ilang panoramic view diri sa Alicia, no? Kay mura jud po siya chocolate hills, di jud mo kamayan. So mao ni gikuan jud nako siya video kay para sad nga natay memories. So mo ni diri mi niliko mi sa wala kay mao gud giingon sa ati ni Undoy Dwight Nukalan nga mosulod gud ko mi diri sa kalsada sa puti. So medyo libaong gamay ang kalsada pero wala jud mi nagmatter dani kay gusto lagi na mo mamit og may laila ang kinikanan ni Flora mi Burato or Flora mi Buhulana. So mo ni Kamu nih. Mayong buntag kanang mani balay ni kanang sa mama ni Flora mi Burato. Ay kanang kuan nila agra pod mi diri na iba.
Kay kuan kanang fans man ko ni Florami Burato bitaw. Kay di ba vlogger man na siya. Taga Sirabulyones. Nya vlogger po ko sa Sirabulyones ba. Nya kanang ni kuan kay nagpuyo man mi sa Cebu Lapu-Lapu. O nya mo lagi nga gi-take time po na mo diri nga kanang ni bisita po sa akong mama bitaw. Nya mo na nga kanang nilaag na lang po mi diri. Ha? Nay. Basin matingala mo ba kay nihapit man gud mi ato sa Nget. Kay abi kog naa diri. Okay. So kisan alay ayo sa to siyang urasa kamuli nay no? Ni ani nay kay wala man si Idol Florami. So sige nay kanang palihog lang kog hatag aning Florami nay. Sige lang nay, ayun nay. Okay ra jud nay. Di mag picture po ko ninyo nay nga kamo ang ani Florami. Anyway, naay nagpadaog suwat na asa nga basahin. Niadto ko ni sila sa bahay. Diya kay wa man ko diha kay uli ko na sa bahay is gabi na. Nasa giswat dari. Hi Idol Floor, good day. Ako di ay si MJ Buhulana Vlogs from Sirabulyones, Danicop or Daricop. Lugar ni sa Sirabulyones. Nibisita mi sa inyo ha kaso wala man ka. Nagbili na lang mi og gasa para sa inyo ha. Nagbilin sila og kanang kamuti og kanang kiat-kiat. So, pa-shout out Idol sa sunod na vlog nimo og kay Undoy Dwight Nukalan. Thanks and Merry Christmas YouTube channel MJ Buhulana Vlogs, ang ilang FB page MJ Buhulana Vlogs gyapon. So pwede rin jo i-check sila or makakita mo gan sa porma ni nila. Murag nakabantay ko na ni Nija, murag dugay rin sa nagsugod og vlog, murag gadangan-dangan rabi dani, murag mga pila na katuig pud nakalabay. Manay jang suwat gipadana. Salamat ka Ma'am MJ. Ag kami magudi kasi may magpirmiras bay og nara koy bation magpirmi mi pero kanang og wa agha mo gusto ron is gusto ko magsiglag laag. So sige ka ulang hoy nga na kay og nara ko spay makanaan ako magsigi kog kaon. Problema kasi na kanang nako